Ipasigarbo sa 11 ka mga kandidata sa Hiyas Sa Kadayawan 2024 ang ilang kultura o tradisyon. Pinaagi sa pagpakitang gila sa ilang talento atol sa cultural presentation. Ano yung report ni Argil, relator. Pagkanta sa ilang mga naandang musika. Pagpasundayag sa ilang tradisyonal nga sayaw. Pagpakita sa kinabuhi sa tribo, pinaagi sa pag-arte. Pero gusto ko makabalo ka na nakabalon ako sa pagtugtog sa kulintang. Kopya naman po mag-asawa, makanapan ang asawa, kopya naman nag-eskwela ako. Ug paggamit sa ilang mga instrumentong pangmusika. Lakip ang pagpasigarbo sa ilang mga hinabing produkto. Sa maong mga pamaagi, gipasigarbo sa 11 ka mga kandidata sa Hiyas Sa Kadayawan 2024 ang ilang mabungahong kultura ug tradisyon sa tumo nga mas maila ug mapadayon kini sa kasamtangan ug musunod pa nga mga henerasyon. Dili nato ikaulaw kung asa tagikan, kundi dili ato ang iwagay-iway, ato ang butindog ta, atong ibandera kung unsa ang pangalan sa atong tribo. To lead by example in strengthening, empowering, and embracing cultural identity and inclusivity through cultural education. Sa katapusan, napiling top 3 sila Hiyas sa Maranao, Bagobo Tagabawa, ug Bagobo Klata. Magpasundayag sila og balik sa ilang presentasyon ato sa Coronation Night kanus apilion ang Best in Cultural Presentation. Ipahigayon kini sa RMC Petrogas Arena karong Biyernes, August 16 sa alas 5:30 sa hapon. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil, relator para sa One Mindanao.